Na ako mo translate mo. Tere? Oo ba? Wala ka mo din, day. Balo, okay ba? Wala ko ining mampod. Naawi, babae ko no. Babae? Babae ko no, astigon ko no. Amay ate po na rin babae astig day. Unsam sa kalaki, nagsagarang astig mga kalaki, mga sagarang mga Ay, babae astig eh. Ay, bagay ta oh. Ay, lansa. Di na ka musukol nimo kay mahinay ka niya, di ka na bisig. Masamot ka kaputot. Hinay ka, di ka. Gaya sa ni. Na, bitaw. Karon lang mo kuan transfer. Oh, na, oh, karon transfer karon. Ah, dito ko na sa kuan guro sa eskwelahan katong barangay Buongon, Sitio Limoncito. Basi, ba sa eskwelahan niya, ma'am? Sus, natural. Gaya sa ni ma'am. Ay, Uy, digid karon kay babae ba pa. ah, di ko di sa ko na type. Bisig sa istorya. Nga na ba nabasa ka ng mga transfer de gin kuan kay ba karon dunon. Awa ko na. Oh, basta ang mga transfer eh. Nga na din na. Si ma'am lang katong dugaya. Murag ka gunagi eskwelahan. Pero si ma'am ramon kung type mabitang wala ko'y assignment kay karon kay makakita lang ko sa sampot ni ma'am ba nga kanang bigot kay nag ana-ana rin sa blackboard ba. Sige, lang ay kanang ma'am bro eh. Hello? Yes, ma'am. Ano? Sino siya? Ang lakas ng dating, ang lakas ng dating, ang lakas ng dating. Sino siya? Ang nakitang gumiling para bang manggigil ka. Tara, abutin ka, ilalim mo. Yan lang ang gusto ko. Sige, igiling, igiling, pahihinto. Ilalim mo, sa'yo lang gusto ko. Baby, igiling. Uy, Cesar! Saan ka na? Ano si ma'am? Dali, mami, kagaling ko eh. Mapahas transfer ni. Sino? Balik ka rin. Balik, balik, balik. Hello, classmate. Good morning. Morning. Good morning, miss. Ano sa di pangalan, miss? Ako rin si Cesar, miss. Jason. Jason man ko pero Jason lang. Ha. Basta Jason, ay, Ching Ching. Nice to meet you. Oo, gwapa na pero mas gwapa yun. Mas type. Gwapa ko, din mo transfer rin eh. Pagtawag mo, perfect. Kasi, Sus, masubagan di ka. Pangpang ng ngiko ni mo. Kanang ngiko ni mo nga puting indota. Sus, Huwag nagkatampang. Tumboy man eh. Ay, sus pero, white tomboys kalimutan, maigo ni Luto, babae rin eh. Eh, kanang miss. Sana all. Pwede ka nang makilaad dito sa gas. O, kung bito si madam. Hindi ko ba wala pa si madam. Gago! Pwede mo. Kaya lamig ko, din yung mga transfer rin. No? Ako answer. Ha? Ako answer. Isip mo. Ako mo, dali itong transfer. Ako answer mo ba sa inyo? Ay, miga! Kabalo ba ka, miga? Ang mga lalaki rin mo, ano yung mga ayo? Puro sila saad ba? Puro mga politika? Oh, puro saad, pero boy, mabuhat! Ano magimo na kung gisiraan na na inoon? Ay, nabuhat nga. Ay, nasuwi di ka gugma sa laki nga, wala man. Ha? Ay, si pangkuan nila pa. Eh, bang, diskarte niya pa. Di la ganahan tumboy lagi. Ganahan ang laki nga ako kay ganahan ko nimo. Kumahan ko ka itong niya. Pagtarong niya pa ka? Na! Magtarong gid ako. Sige, kanang, ba mo, dugo lagi na nun! Kung ako, Na. Isuga sa na siya ko boy. Gwapa ra ba ka tayo nga nagpatumboy-tumboy man sa sayan. Ano ba kang ga? Tumboy imong pilion. Ay! Lami imong kinabuhi. Dili kayo imong kinabuhi. Di ka magbahay kay nga tumboy. Ah, grabe na sila mo amping. Ano ba sa tan ikaw ra usa. Ikaw ra usa dili ba? Maon ka pag ayohan tong halitan sa Kanahan og kanang kuan miga kanang tumboy kay mga anak. Kay mga tagdamak ba? Ay, so ginatin mo ha. Sakto ra mo ha. Miga. Kanang lalaki miga ba sige sa mata na ipaslak sa anak miga. Oy, masinat ang tumboy ba? Kay loyal kayong tumboy. Loyal. Oh, bitaw. Ang importante miga makakita ko sa kong liwat. Mas maayo mag Yang pangutana lagi, o pawita mabuntis ka. Ang malaking dagan na, dili ka pagdidigan na na. Eh, sa doy, dagan. Tinuod ito. Oh, amo sila, dagan ni sila na naman dito. Ano Unom sila kabuok ka, wala na amahan. Oh. Dalaga di kay pagdulog ko na. Namiya na dayon. Mabahay kami ga. Ah, pangutana, silingan di ta. Oh, di man. Oh, mo. Kasi ganyan, pero klaro kayo na inaon mo eh, di mo saligan. Bantay ka karon mo, bantay na. Nagasuway di ka. Oh, saligan ha. Pagdaw mo. Oo. Stella. Bagay ang tao. Bagay ng tali. Dili ka maluoy ko na mong kuma. Lukad lang miga. So na eh, transfer na to. Eh, mura mag-guidance counselor ni Margo. Dito, transfer ni Pikas na sa Bago na transfer. Nagtan ko. Nakakatuyog na niya. Mga agtatalo. Eh, sige, sige, ang good. Kung ginahin mo, hindi ko ganang blocking. Baka kasi ginahin ako. Isa may ganahan mo. Aray sa ko ah! Pareho sana ba? So, isa. Ang anak mo? At least lang, may, lagi mo sila. Ito, oh, bigas. Dami kas pinudang. Kung tumbay mo pili, oh, alam mo yung nagdamdamin. Never kang pasakitan, never kang biyaan. Basta ito lang, never kang. Buntisan. Kana, kinaloading ko. Oh, yan kay. Kung sa man na ang tomboy, tudlo ra. Na kaming laki, lupig na kay mo kay. Napay tudlo, napay luso, napay dila. Ninyo ha? Gusto nakalimot Tudlo ko. ra dila. Uy, kanya di pa jud ka anak. Wow! Ano lang pagpababay na lang? Ay, performance rin ba ang zonay? Dila-dilaan na na. Ah, dila-dilaan nga na dila ni mo kayo. Huwag na lamin na inyo ha. Kasuwayan. Kasuwayan ka. Susan mo, uy. Hindi na nagulo na. Ano gusto kong form? Sa Di ba may ganahan na nila? Di lagi ka tayo panaligi man ang pagpababay na lang. Aray na lang. Kung sa mga malaki, uy. Palalo na. May tumwe. May tumwe ra jud ka no. Sabi kami, Uy, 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 dili lagi na nimo. Dili lagi. Wala ka, di ka mabuntis.